Usap mga kabaro, no? Pagano mga kabaro, no? Bago lang minaabot ni Mrs. gikan sa duty, ako po duty niya. Gisundo na ako siya sa crossing. Karon nga tao mga kabaro, no? Magluto ta. Oops. Luto ta kanon mga kabaro, no? Mani mo ang routine pag abot na mo sa balay. Kinahanglan. Sinsya na mga kabaro, no? Nagbukas ko. Dig. Gamay lang man. Gamay na tulutuon. Kay... Oops. Uy. Dapat sana tadi, no? Uy! Ha? Apa? T-shirt? Tak. Ini aku t-shirt ah. Laba kamay? Oho. Wala ni mo nahurot ganin naman ang chapati main. Wala ni mo nahurot ganin na ang chapati. Wala, busugay ko. Ano naman? Sa kape. Ha? Nabusog ko sa kape. Nabusog ka sa kape? Sige, sige. Oh. Ya, wala no. Ano ba rin kamay? Pwede, okay kayo. Ha? Daghan na kay labunon? Dali na lang man. Tira? Hindi na kay Ayan, suga no? Sige. Kaya ba ang wire? Nanto ito, extension wire. Ha? Nandito. What type of tubig no? Naman. Lai? Naoy. Na? Oh, na day. Good. Tama yun, sinana. Very good. Main kayo mo lagi, please, ang sauce sa chicken curry. Mayo eh? Lami man. Ha? Lami. Lami bitaw siya? Lami siya ba? Oops. Aha. Yo-ho! Oops. Kami alang kita pugnaw eh. Ano siya nibutan ang tubig ni? Ako tanong eh. Yawa, gawa no. Oops.
Oops, ngit-ngita eh. Mag-ilis og short mga kabaro no. Samtang kapaabot tas tuang luto mga kabaro no. Nagtag-ang lang nagadaan ko og kanon mga kabaro no. Oops. Mutag na hotel ay. Tago ko gamay. Oops. Iyan na. Ah. Ah. Ooh. Okay. Main. Uy, karami na din. Perto to ne. Oops. Ohoy. Ohoy. Hoy. Nasaan? Ay, good. Abi ko boy mantika. Pasong-pasong pakapatang ina ka. Ohoy. Basa to ni mga kabaro no na oh. Tilapia. Oops. Ito na naman yung mga kabaro. Kay kung magpaksiw kami ngayon nga sa ulas mga kabaro no. Yeah. Sana ito asin mga kabaro no. Nagmay lang asin. Parang dili kay siya mo parat. Kung parat, delikado siya sa kidney mga kabaro ano kung parat. Mas mayo ginyangyani lang. Yeah. Oops. Sa ito ang pinatuog. Paminta. Paminta. Ang pinatuog. Uy. Ayo. Ay tama day na kuan din akong kamera man gahapon sa pagkabunal ina ko dito sa Eden di ay. Andrea ba ang yang kuan no? Kini ba? Nga si kayo eh. Ilang kilos ng tika main? Long! Nga wala. Wala pa! Wala pa yung basura Long! Uy. Yung akbaro no?
Naayari mo ang butangan na official mga kabaro. Ano official the face mask. Sa kuang kamera, mga gilabhan nga plansahonon, sapatos. Nakaroon mga kabaro, magluto ta, magprito ta og tilapia. Samtang mo pa naluto ang kanon. Sabay lang mga kabaro, no? Kaya ato ning oops. Yeah. Nakoy vlog sa Turil mga kabaro. Nakoy vlog sa Turil mga kabaro, no? Sa Eden Turil. Sa kuan tawag ani? Eden Resort. Ito sila ko, no? Tourist spot sa Eden. Pero sa nakita na ko mga kabaro, no? Mga mudagan ang mga tuig mga kabaro, no? Mas mudaghan pa diha og mga tourist spot. Ang area mo good. Nakuha ni mo to imong t-shirt mine? Unsa kay tawag atong t-shirt mine? Sige pangalan. Ha? Buho. Ah. Isa. Yung mga kabaro. Napalit na ko mga kabaro, no? Use for vlogging kung nakos mga probinsya. Unsa tawag ni buho? Napalit na ko nila sa halagang 150. Yung kabaro 150. Buho. Nya. Hoy. Mingming. Mga kabaro mga nito hang tutuan mga kabaro, no? Kaya taon-taon na pud mi wa kaluto diri mga kabaro, kaya sige ra mi og kaon sa pikas balay. Asa man kana? Sinsya na kabaro, no? Kung ako ang karahay natagukan na gud ni. Ano kay natagok ni mine? Kadtong sa gabi ba to? Uberios na iya. Nga day ang babae pod kung uberios. Ay tagok. Pansahon ni mo naman? Piluon lang. Piluon lang na sa sahon, no? Pero akong motor, wag gid ako na atiman ganina kay nakoy gilakaw mga kabaro, no? Nakoy gitanaw nga spot nga kinahanglan akong gikandak og surbidaan usa na ko i-vlog mga kabaro, no? Para masulti na ko kung unsa akong masulti dito mo to kung ikandak-kandaan sa surbi. Para ang atong vlog labi na kay ang ato ang Andy Piesa sa main channel na to mga kabaro, no? Dili pwede og mamalik ang istorya dito kay tibok Davao City ang mutanaw. Maulaw pud ta mga kabaro, no? Karon ang sekreto daw kung mag-init kag mantika. Mag-init kag mantika. Oh tama, mag-init kag mantika kinahanglan mo bukal-bukal na siya, no? Pag linaw na kayo, wala na bula. Pwede ni may lunod dito imong kwan. Imong tilapia. Okay ra ni buho na kumain. Uy, ninanawag. Si Kinsa kini. Hello? Oy, yun siya. Ha? Oh, unsa yato, sir? Alas 8, sir, alas 8. Unsa man na? Oh, sige, tupati ko sa oras man na. Mag-usa, withdraw ka? Sige, tumatik sir. Sige. Sige. Sige sir, matik sir. Magluto ako sir. Sige. Ugma sir ha. Ha? Oh, dul-dul ra pod mi sir. Dul-dul ra pod. Ayaw sir ah. Sir? Automatic, oo. Sige sir. Sige. Hello? Oh.
Oh, sir. Oh, bukas na, oy. Bukas na ng umaga. Oh, so ka oras makadto? Ha? Oh, isa. Ah? Oh, sige. Matik. Oh, matik. Huwag naman. Kailangan yan eh. Sige sir. Huwag na sir. Oo. Ah, sige. Sige. Salamat sir ah. Matik. Sige. Wala ba sa ngayon? Oh, wala. Wala pa sa ngayon. Wala pa ngayon kasi pandinig ba? Yan. Sir, salamat sir. Paglutos ako sir. Oh, sige. Bukas. Oo. Oh! Nilag, di ka? Oo, naman ko eh. Kisa man, nato mga kapo dito? Oo, tama ra po doy. Matik sir. Sige. Oh, automatic oy. Sige. Kaya klaro no? Wala yun to sa pag usisa. Ay! Dapat ato sa nini ko na klaro no? Ito ang kagamitan nato sa kuan vlog. Ato ini atiman mga kabaro. Kay naman yung karaan niya ko ano kabaro, karaan kamera. Pero napad yung karaan na ni kang mga kabaro na itong permero na kong kamera. Karon mga kabaro, naitabok mong gold. Pinyo. Uy, ngit man. Sigal suga. Diba? Uy, Mine! Atong isa na kong akuan katong kuan. Red. Ha? Katulad sa red. Nasa red. Kini mga kabaro. Okay sa kamera mga kabaro, no? Pero sa karon wala na ako ginagamit. Kaya kabaro. No. Kini si DJI Osmo. May makbaro. Kini gamit yapon ako ni makbaro no, pero shaky mo gud siya makbaro mo to nga nagbay gyud ako. Nagbay ako misis og GoPro. GoPro yang gi-sponsor sa mga makbaro no. Dala na pud ni sa regalo sa akong umabot nga birthday. 20,000 pud kay kabaro no. Nga kwarta ni misis na siya ikuan 15,000. Ginuwagan na og 5 kay naluoy siya sa mga comment mga kabaro kuyo kusog kurog kayo imong kamera niya diliin na tong aplastar no. Uy, sara to itong librito. Kunya ko ibalik ko. Sikreto na yung kabaro. Uy, kainit.
Isda sa prito gani nga isda mga kabaro, labi nagtilapia. Pinakapanalo na 20 minutos mga kabaro no kinahanglan nga sulod sa usa ka oras nga vlog mga kabaro. Mga kaon na ta no. Una maluto ng kanon nya mga kaon na tag panihapon. Luto nya kaon. May nasa dito ko ang kulor nga katong dikis na ko may nga katong kulor nga kuan ba? Kulor nga burag may pagka pink pud siya. Ay magpa unsa to? Di ba naman ko hinga to? Girigalo man Ay ora. Yung Wrangler may nadi ano? Penguin. Ah, tama din man kung madayon ta og liksibo. Pangliksibo din ako ning buho di ay. Kini. Ano kung madayon may liksibo. Ang bango. ang bango ng iwok. Amala. Oops. Kaya ba ba na? Hindi ka nakasulod sa balay ng baro, no? Pwede ka mag-vlog. Kaya una-una, kaya na magluto ka, lakaw-lakaw ka sa sala. Kaya sala na mo, may nga sala, kanya. At doon na po kusina. Uy, yung tabunan man yung TV mine. Oh, tabunan sa. Kaya ato siya yung ikuan, uy, kinukunin ni mo kandar ba? Ano yung mga kabaro? Kami dito sa sala, dapat may TV. Pag abot po dito sa kusina, ay sa kusina, sa kwarto, dapat may TV dito ya. Samsung. Wala siya, smart TV na sa kwarto niya. Kining sala man, smart TV ba ni? LG. LG. Ano kabaro? Muna nga panagsara kayo mag tanaw TV kay nadaot naman sa YouTube naman kasagaran YouTube, FB. Yan kabaro. Nandiri po sa amo ang gamay nga kwarto. Muna nga kabaro. Napod mi gamay TV. Gamay fan. Uy, dili na ni kay luto mga kabaro no. House tour na po ni siya. Uy. Marahag. Yung size ba? Ang ano ba yung tilapia mga kwaro? Imo mo siya pa? Crispy-crispy gamay. Kanang kupalay luto bidya ba? Bigid yung bitaw nga mupula pa ang tunga. Napay dugo ang tunga. Mas lamig ito nga nang crispy na bitaw iyang kwan. Klaro. Sa gahapon araw April 18, 2016 gahapon mga kabaro no. Nag 5 years minimisius gahapon mga kabaro mo to nga nag-celebrate pud mi gamay ra nga celebration mga kabaro pero amo lang gilaag amo ang kagulingon mga kabaro no. Nya samtang galuto ta mga kabaro. Ano sining haunon? Oops. Haunon na to ng isa mga kabaro no. Kaya yung haon. Hindi pwede din ni haunon. Okay. Wala. Yan mga kabaro. Samtang ga kuwanta. Ini kaya ada yang sinayan lang tayo. Yeah. Okay. Kung ano yung resulta ang kabaro. Okay. Di, lami. Nga. Hugas. Oops. Uy, hindi ka. Daga. ...24 minutos no. Ang kanon mga kabaro, bukal na. Rice cooker mo na mulutuan sa kanon mga kabaro. Nya. Tama dai menu wala naman dai ko hingani no. Pangit mo tong sticker oy, dali ko nga langkat. Na sticker mga kabaro. Kini oh. Mo ni akong sticker na problema.
Dali siya mga langkat mo to nga mo to. Sige tingala mo mga kabaro no kining vlog na ko sa ako ang second channel mga kabaro no. Tag-as. Unang-unang mga kabaro. Mas lami mo tag-as kaya naman. First kung kung malaghan mo subscriber tag-as imong vlog di bunta lang sa tibuok nimo is ka oras nya bisag 5 aw fights na 5 ka oras na ang madagdag sa imong watch hour mo po na ang gamit mga kabaro no nya puhon matigulang mo ni misis nahoy ka burag mananaw na mo ba Netflix uy hingani dito sa una may no atong edad ani sa una siguro mga 30 nya imuha 31 o di paingon sa mga kabaro nga alright kayo basta na kay vlog nya balihon na siguro ni di pa hapit na mga kabaro no nga ang gilabhan mga kabaro mani nga muli dili sa balay dili bis pag kadabi ka man laba automatic mo mga kabaro mani nga dili kayo siya tawag ani dili kay kapoy kung malaba mga kabaro no kay unang una automatic hindi na maglisod. Uy May giapil mo to ako ang kuan wala di ay abi og giapil mo to ako ang kuan to kung sa pantalon karon mga kabaro kay duha ni nga isda mga kabaro no kay isa mo na mo duha ra mo gud sa balay mo na nga isda murag mga Amerikano mga kabaro ba tagsaan na lang ang isda tagsa kay dagko na si magbaro murag ang duha sa ka tilapia pila kay naman 3/4 ang duha ka tilapia hapit kilo mga kabaro no kabaro ang bagong gate dito dagko kay siya mga kabaro dagko na siya duha ka tilapia wala na sold na kay Mingo Mrs. Niya mga kabaro no ang ikaduha nga prito siguro mga kaon taning luto ang kanon ay luto na gani dayo pos baso na nato tubig mga kabaro no para panalo kayo panalo pas panalo inito ni mo to imong kuan main chicken curry ikaw ra init ato main kay naglit yung camera chicken curry mga kabaro no sa Indian food kami ni Mrs. hilig food ba na may anak yung pagkaon na mga kabaro pero naka-frozen na siya mga kabaro no tinito lang nimo kay naka-frozen man unya sa ala nito na siya mga kabaro no nya chapati kabaro chapati kabaro oni ang chapati pinakalami po ni uni ang pagkaon ni Jesus Christ huwag manunduman yung mga kabaro no? Ang gatong mga kabaro gito na mo mga kabaro muna dagway sa chapati mga kabaro chapati muna dagway mga kabaro no? Nya ato sa ning balihon ato ang giluto dali no kay sige pagod na kaya parang yeah. Isabay di mo ning kuan may ay wala extension wire pa di ay nga mga baro sa kadag daghay kog edit mga baro no kay tong vlog na mo sa Eden gihapon tama dai i-edit sila ako today mga kabaro no ang pintas nga excuse me nadali ang kabaro
What's up mga kabaro, no? Oh, ni man kuruk-kuruk pura siya, no? 5 years na ni Mrs. no? Muli nga naglaag ni diri sa Eden. Diri sa Eden Toril. Bugnaw kay mga kabaro, no? Alas 2 sa kapunon. Alas 2. Mandirty pa sa kapunon mga kabaro, no? Pero sa coming channel mga kabaro, ako isa ka oras itong upload, no? Tibuk Eden ito mga kabaro, no? Makita din mo. Tibuk Eden. Kini sa kuha na yung vlog ni Mrs. no, history mo sa Eden. 5 years anniversary ng itong kasal. May mga baro, no? Uy. Ano yung mga baro? Ano ito mo itong oras na vlog mga baro? I-upload din ako ni. Report yun ako ni Tibukang Eden mga baro. Ikan dito mga baro. Si makapiright. Mga baro, no? Pero kini guys sa... Makapiright nga ako pa na-upload. Main slice pa rin kuan main. Kining tawag ani kamatis, hugasan natin kamatis mga kabaro, no? May ano tanan diri main? Ay. Lawan. Ay, dara. Mga kabaro, ang hugasan doktor. Ah? Taga kuan ba ako taga California. California. Yan mga kabaro. Isa lang siguro ka kamatis main? Mas lamig ha? Sige. Para isa-isa gini main. Tagas ah. Baro. Paguloy na mo sa balay mga baro. Simpleng buhay lang mga baro, no? Luto, kaon. Oops, isa na. Hugas sa balik. Ay ang uy. Okay. Dua lang galing mo na akong ibutang main. Oops. Ayan, kabaro, no? Ako ang foods. Daw, tagil akong tripod ba? Iptahan ka naman, main. Luto na. Hoy, say. Pili, main. Nasa imo ani. Yung dua. Pili. Kaya lang pagod-pagod. Pili mong ganahan dahil. Ipagutan na mo. Tama na. Isang putan to. Ha? Kuha ng kanon. Dari tayo butan ni. Parang dua tama. Mo dagan din. Ilay. Dagan na. Para dua kita makuha mga una, ha, right? Oops. Tuyo lang kwan. Tuyo lang oh. Kaya gusto siomay. Ay na. Ugma po na. Oops. Woo. Tuyo, butang sa tuyo ni. Ya. Dahil ko niya ko. Ha? Dahil ko niya ko. Tuyo.
Katong kon men, luwag sa kanto. Oop. Tangag tuyo. Oh. Kasi ba tayo sukhang? Sukhang. Pala. Butang sukhang. Aha. Labi, labi. Ah. Oops. Labi, labi. Oops. Ah. Nya, lami ni siya og magkinamot. Unaw. Nya mga kabaro no nagahunaw na ko. Oops. Maglamig-lamig itong tao. Ah. Tanaw dito man pinagawa ko sa camera man. Tanaw daw. Ikaw. Di na ko sa mga baro, no? Kaya hunaw na ako. Gusto na ko nga ikinamot ni. Woo! Ah! Yaman! Mga kabaro, mga mata. Halangan din suka mo na eh. Woo! Kahalang. Ah. Diba? Hingkay. Yan na hingkay. Huwag kayo pupong. Ngawan ta mga kabaro. Thank you, Lord. Mga damay. Kain po tayo. Hindi. Ming! Hindi na Ming. Dila sa kaming. Kaya mga akong sa inyo mga bus. Nanawag. Tanaw. Sige, sige, tanaw niyo. Nanawag lagi. Oo. Dek! Uy, ala, burog may no. Ano? Simuha na lang. Kailan ako. Simuha na lang. Simuha na lang siya. Ikaw dahil. Ayun na. Mukha na dali. Nope. Simuha lang siya. Sige mo pagkasa. Ikaw dahil. Ayun na, na. Ikaw na. Ayun, apil lang. Ayun lang. Okay na. Ayun na, ayun na. Okay na ako. Okay lang ka? Oh. Sige. Di na namin. Di na mo kuhan man. Saka. Na daot lagi. Gahapon. Oh. Yung mga baro no? Mga unta. Iba doon man mo yan eh. Tripod. Hmm. Ito pwede isa da. Samik ini main no? Anong ginit? Itong chicken curry, ano mo? Mali mahuguan. Pagkalan eh. Mali mahuguan. Nakakabaro, chapati ang iinit. Yeah. Chicken curry sa Indiano. Muta eh. Mutki siya man. Tuno na sila ang mga pansagol ng mga mas. Kumot yan eh. Kuan. Kalabo. Kumot yung kalabo. Arabic food ba? Lahi magod sila. Nainik na ako. Ano? Yun o. May tilapia no? Yan. Sa prito ba?
Ay, sabi ba? Ha? Kaya sa kamera ba? Ay! Ayun na. Tama, magtapad ita. Nyari niya itong kamera. Ayun, ayun na. Ha? Tama na na. Ano naman? Tama na gani. Oh. Ah, final lagi. Nagbulag na gin Jamil. Hmm? Nagbulag ng Jamil. Final na gin. Ate, Ay, prank naman to. eh. Parang. Prank lang eh. Hmm? Prank lang nila eh. You know what? Prank lang nanto nila. Imposible man good. Maski man ako imposible. Hindi ko mo to oh. Kaya hindi mo masikuan si Camille nga. Kasi Gisam, di man siya kasud og hotel. Sakyanan daw gikuan. Pa? Yung na babae. Di. Na. Prank lang lagi yun. Prank lang. Mm. Kaya lang content prank magud na. Mak matulog nga kuan eh. Mm. Mo day. Prank ra dito day. Oy ayo. Scripted ba kumbaga. Mm. Maglami na yung mga pagkaprito ba? Mayon taga tong sa Team Sawyer kay wapon ta to nga prank lang kay may be sila. Nakupol? Kanang ko sa be sila ha. Ito nga. Kaso lang di man giday siya prank. Nga naman, i-prank ta ka. Unsa man ko nimo? Kung ikaw ang i-prank. Unsa man ko nimo? Ba, nabay prank ha. Ang sama ko nimo. Unsa nga prank? Basta. Iyo lang nang kuan kay basin nabe koy kuan. Basin matunglo ta mo. Hindi alam. Lisod man kay tungluhon ta muna. Adi na lang. Yeah. Mababae. Sige. Mga prank kay Prank. mga third party ba kay lisod na. Prank Sinatra. Angay lang na sa mga Bagong tubo. mm, Ano yan, no? Prank. couple prank. Mga thunders naman ta. Luod na. Ano to? Oh, di ay. May na ba nga hilas, may mga tiguangan niyo eh. Ano to? Paniti. Paniti, di ba? Na, di ba? Hindi sa mga tigulangan niyo, eh. Mayroon di paniti, di ba? Sangki uno na. Tiguang na dili kayo. Yan sa Lexi, budagan naman yan eh. Tilapia? Kasi yung saan pagluto. Kung lami yan yung tilapia, pinaputok.
Napoy na sila ano, ng chicharon. Ay, sibo. May ito. Wala, lahi. Kinilaw na tilapia. Dito sa Punta Isla. Yeah, Mimi. Yeah, Ayun, Mimi. Punta Isla muna resort. Tanong kuya. Ata. Kuya yun. Busog ako. Ang gana na ang Miming. Ha? Ang gana kay Miming anak. Oo. Ano galing ito yun ako na. Labing lang sila. Oo. Thank you, Lord. Ganun tayo, miming nga naman eh. Hatag na lang na sila. Yan namin ha. Latsa mo kami ng pagtubig. Tama lagi din ganun niluto. Para na pa kay pamahaw. Hindi man ako na mahurot. Hindi ako kaon. Tawa ko. Bitaw. Okay lang man ang kuwan, coffee. Tapos ano. Sagi, sagi ko na prutas. Isa dahil nga prutas yung ginakaon. Kuan. Capital P. Papaya, Dili, pipino. prutas ba rin na? Siguro, sakop siya sa prutas pipino. Dulo eh. Dili? Vegetables na eh. Kaya ang palya, sakop man sa prutas. Hmm? Lagi! Sakop siya sa prutas, man. Lagi! Lord. Saka ako eh. Lagi! Tara nakita na ko si Manya. I-search na to. Na. May yun kag it's a prank. Ato. Ay mo tayo. Ampalaya. Ano sabi na sa English man? Ampalaya. Bitter gourd. Ayo. Part of fruit yun siya. Ay, di. Wala lagi vlogger ningon siya part of fruit ang ampalaya. Ikaw. Asa man niya nabasahan? Namay, noy. Nao. Basta na ko Ang bitter melon, bitter apple, bitter gourd, bitter squash, balsam fir with many more names listed below is a tropical and subtropical vine of the family widely grown in Asia, Africa, and the Caribbean for its edible fruit. It's many sa Africa, fruits siya man. Sa Africa. Its many varieties differ substantially in the shape and bitterness of the fruit. Okay. Na part of fruit yun siya man. Oh, sa mukha ni Iring may manira manog. Mau na. Very good. Very good gini Iringan niyo. Ming, taka dia Ming.
vlog ba? Tiguan. Kini sa to. Tiguan yung gusto kong tamoy. Yan lang ka balay. Kaya baro. Yung mga kabaro, no? May ikaw ni Mrs. mga kabaro, no? Sa karon na apay sobra sa iring. Kabaro. Sobra sa iring. Katay na kami yung daan. Yata yung hinging daan. Nagtakaw. Ang sa'yo mong kita namin! Yes. Di ba yun ay siyang sulod? Hindi gina siyang sulod, no? Muna ginahan ako sa yung maming. Napagay ko, hindi? Yan na lang. Ayan lang. Pero, paunahan lang nga. Kaya Okay. paunahan lang nga siya. Kami, Ming! Kami, oh! Dala, dala, dala. Dala. Dala, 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 dala. Dala, dala, dala. Okay. Iya. Yeah, baro no, diri na ko putlon ako ang vlog karong gabi una no sa ako ang daily vlog sa balay lang mga baro no. Yeah, Mrs. Bye-bye na ta. Sign out na. Bye-bye. Bye-bye. Be good. Be good. Mga baro. Salamat sa pagkuyog no. See you next video.